Saan ka nanggaling? Asa ka nagpuyo? Diin ka gikan. Diin ka gikan. Pati ang bati. Tag-asa na sa Agbate. Mano agbating Bisaya be? Mo din eh. Oh, agbating. Lagi. Agbating Bisaya. Nagkatay gud sa mga Ang kanang agbati, alugbati nga Bisaya kuan na siya mokatay pero katong alugbati nga kanang kuan siya kanang dili Bisaya. Katong Tagalog nga alugbati. di magkatay. Oh, alugbati nga Tagalog dili to mokatay. Ang kamunggay gud kaluoy kay Hindi katayan ang kalamunggay. Nara. Kamunggay. Yan anay. Hindi katayan. Yasa. Ang napay tungkol. Ah, Ano? mo na kuan. Mokatay niya. Yang kuan. Yang Asa o na ba? gud ani? Taas na kayo. Di kayo ni. Dawa taas kayo dagkong kay bunga. Alugbati nga Bisaya mga kiyat ba? Tawag di sa mga alugbati nga Bisaya ni kay kanang mugapang siya ba? Mugapang siya siya kanang kahoy pod nga lain ba iya ganing gapangan mo siya bagon gani. Yang tuyukan ba? Motuyok Dawa siya. dagko na kay kuan Para baka sakta siya. Lahi atong alugbati nga Tagalog, katong alugbati nga Tagalog dili man to siya mo kuan mo gapang, hindi gumagapang yung alugbati nga Tagalog, yung alugbati na Bisaya gagapang siya. Na ganito. Ang kalamunggay naunsa na ning kalamunggay ang kalamunggay na. Kuha na kay mga kalamunggay niya. Ang gining Nalukutan. dalukutan og maayo. Nya ang kanang kuan ng kalamunggay po Dario yan tapad Grabe na naghanag dahon ng kalamunggay yan tapad. Alam mo. Dara. Gamay kayo. Spinach. Peanuts gagawin ko. Spinach. Dugon. Tara, alugbati ba ni gapang. Tara, alugbati. Naghana. Ito kayo ni dagan kay bunga. Nakakay bunga alugbati nga kan. Tingan niya to. Bisaya nga alugbati. Ang tawag dito sa amin sa ganyan na klase na alugbati kay alugbating Bisaya. Kanina na ba gusto ko magtanong tani kay awo. Katay dagan kay kuanan ni dagan ni kayo. Mokatay, gumagapang. Ala. Tagalogin mo be? Ha? Tagalogin mo. Hindi ako matitinang Tagalog. Hindi ako marunong magtagalog. Hindi ko na siya marunong magtagalog mga kiyat. Hindi niya kabisadong magtagalog. Gamay ra. Ilan? Daghan. Naing gamay ra daghan. Di ba magigol? Ano ginawa mo diyan? Ano sa Bisaya nang anong ginawa mo diyan? Unsa man ay mo gibuhat? Ha? Unsa man ay mo gibuhat? Nya, sino ka? Dili ka. Kinsa ka? Nya, bakit ka nandito? Ngano na ka dire? Anong ginawa mo dito? Unsa mo gibuhat dire? Saan ka nanggaling? Asa ka nagpuyo? Diin ka gikan. Diin ka gikan. Di ka gikan di. Bahay kubo ni siya, bahay kubo. Kahit monte. Kubo. Diba ko na kubo? Okay ka. Payag. Okay ka na. Kanang kubo, payag. Payag. Payag nga gamay. Payag na sa bukid. Bahay kubo, payag na siya gamay. Kanang kuan ba? Kanang nasa mga pangbukid. Ya doon ay mga halaman doon, sari-sari. Singkamas. Sari-sari. Singkamas. At talong, sigarilyas at mani. Sitaw, bataw, batani. Mao na siya gana. Kanta pag sa wana. Bahay kubo. Naigi kanta na naman paggraduan ay. Nagani ka ng balay nga kanang balay nga payag, bahay kubo. Kay nagi na yung mga nakapalibot nga kanang mga tanom. Mga tanong. Mga utanon ba? Nasaan may kantasan? Mga talong. Mao na siyang gikumpusa na siya kanta nga kanang bahay kubo. Duwa man namang kanta. Uno, abringa na ba? Nalimot na kwa na? Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hulyo, Agosto. Mali siya kanang nindot utanon nga ni makyat kay lapyo pa kay ba? Lapyo kay nga. Daw sa lang kaniyo. Nindot Nada pwede ra man ibton tanan no kay dawaw kadaghan nagbunga. Wala ko digibtan. Ibton ko nung ni Kajin makyat man ni mo ang tanom. Tanong niya tayo nga ni da, kanang katay-katay. Kanahan ni Kajin magtanom may kanang alugbating Bisaya. Alugbating Tagalog raman to kasugaran namong tanom dito sa mong garden. May paputlo na to. Kini siya dili ni amo kanang diri ra nilapit sa silingan mo ba? Silingan. Nananong di si dire? Wala kaluoy sa usa ka Endot kayo. Awa nabali tada tungod si katay. Nabali. Na suya kes ni Kajin gatan-aw sa alugbati nga Bisaya. Alugbati nga mokatay ba mogapang. Unya kung nagustuhan niyo mo mga video magyat, Please like, please share, and subscribe. please subscribe sa mong YouTube channel for Bicano. Thank you.